Misukod sa 28.3 millimeters kun 141,500 ka mga drum sa tubig matag square kilometer ang nabubo sa uwan sa Sugbo sulod lang sa 51 minutos ganang buntag. Nagsugod ang pagbunok sa uwan alas 8:20 ganang buntag ug mihunong kini pagka alas 9:15. Mato sa Pagasa, Visayas ang nasong pag-uwan mugna sa localized thunderstorm nga naporma nunod sa presensya sa Easterlies. Mayong dagan sa panahon ang Nasinati usab sa Kabisayan hangtod sa weekend. Apan Nasinati gihapon ang mga localized thunderstorms matag hapon, gabi ug sayos buntag. Mipasidaan usab ang Pagasa, Visayas nga Nasinati gihapon sa Cebu ang taas nga heat index ug mga adlaw nga umabot sa 40 degrees Celsius. But kining pagbantay ta tulad ganiha na ay mga occasional heavy rains na posible ang mga kining mga surface flooding or flash floods or landslides sa mga vulnerable areas.